ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga day sa tanan, musta na ang atong kalawasan diha? Okay pa ba? Dapat lang para padayon gihapon ang diskarte, di ba? Bueno, ni ana usab ang ato ang programa nga maghatag kaninyo og dugang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Mga miga-migo, buot ba nimong himsog, abtik og layo sa sakit? Nan, ayo na pagdugay-dugay diha. Mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement na. Daghan na nagasulay og ni pamatuod nga nagatabang og dako sa ilang life ang EXL Makabuhay Capsule. Ang EXL Makabuhay Plus usa ka prebiotic, preventive, multi-herb ug immune booster nga gama sa 17 aktibong halamang gamot nga puro sakto ug natural sama sa makabuhay, garlic plus, ashitaba ug lakip na malunggay, neem, guyabano, turmeric, luya, lagundi, sambong, kalabo ug mangustin, serpentina ug vitamina sama sa vitamin C, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 ug B12. Batasana ang pagtumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement inubanan sa healthy lifestyle, stress-free, regular nga ehersisyo, kaon sa mga masustansyang pagkaon aron nga himsog kita. Hisgutan nato karon ang bahin sa sibuyas. Ang ginalamas sa mga ginaluto nato mao nga kanunay makit-an diha sa kusina. Pero nasayod ba mo nga ang nagkalain-laing parte sa tanom nga sibuyas mamahimo natong kakuhaan og daghang klase sa kemikal o sustansyang makahatag og benepisyo sa atong kalawasan. Ang bunga ugat sa sibuyas dunay essential oil, quercetin, quercetrine, allyl disulfide, allyl propyl disulfide, inulin, carbohydrate, protina, fat, ash ug vitamin C. Duna usab kini gamayng mineral nga magnesium ug potassium. Ang bunga ugat o bulb niini mo'y nagunang parte sa tanom nga ginagamit isip tambal, mamahimong kaunon mismo, kuhaan og duga, ipasimhot o di ba ka lagaon og imnon. Daghan ang mga sakit nga mamahimong matambalan ining sibuyas. Usa na dinhi ang paglisod sa pagpangihi, makuyapan, pagsakit sa ulo, ubo, kalintura, paso, pagpanakit sulod sa dalunggan ug sore throat. Kini mo ang ato usab nga seron kung unsa mga hinungdan sa sore throat. Unsay mga sintomas ug unsaon nga dali ra kining maalibyuhan. Abang-abang lamang sa mga detalye sa atong pagbalik. Dili paulahi ang tanan, alang kanimo. Wala ka nagmalampuson sa imong mga plano? Dili paulahi ang tanan. Aduna ka ba'y grabing sakit? Dili paulahi ang tanan. Naguba ba ang imong kinabuhi sa dihang nawad-an ka og trabaho? Dili paulahi ang tanan. Gusto ba nimo nga adunay maayong kahimtang sa kahimsog? Dili paulahi ang tanan. Hinumdumi mga kamakabuhay. Ni ining kalibutana, dili paulahi ang tanan. Dako pa ang kahigayunan nga makabaton kag malinawon nga kinabuhi ug makabot ang imong mga tumong. Ang importante, ampingan imong kaugalingon. Mahimo nimo kana sa taba sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement o EXL Coffee Mix 17-in-1. Gihimo sa puro ug natural nga sangkap. Ang EXL Makabuhay Plus puno sa 17 kagamhanan ug epektibo nga aktibong sangkap sama sa makabuhay, ashitaba, moringa, neem, guyabano, luya, ahos, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, sambong, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate ug vitamin B1, B6 ug B12. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ginama sa lumad nga purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, horseradish, cinnamon, guava ug rose hip. Adunay usa brown sugar ug non-dairy creamer. Dasok kini sa vitamina, minerales,
protina ug fiber para sa limpyo ug himsog nga digestive system. Kini vegan ug walay gluten. Kanunay hinumduma na sa kinabuhi, pilia ang maayo ug husto. Pilia ang mas himsog nga opsyon. Pilia ang mga produkto sa EXL. Excellent health, excellent life. Sa EXL, lamang! Padayon ta sa paghisgot. Sa mga nangutana din ha, unsa ang sore throat kadali? Musta imo gibati diha? Sakit ba o katul imong tutulan? Nalisdan ka bang mutulon? Kung doon na kay gibati nga sama ni ini, posibleng doon na kay sore throat. Ang sore throat o pagpanghubag sa tutunlan, dili usa ka sakit. Usa lamang kini kasenyales sa uban pang sakit nga nagdala ni ini og impeksyon sa virus mo'y sagad nga mga hinungdan. Kung tungod sa sipon, makasinati ka ni ining pipila ka sintomas sama sa pagpanghatsing, pagluha-luha, ubo, sinat, gamayng pagpanakit sa ulo ug kalawasan. O kung gumikan sa trangkaso, manghina, manakit ang kalawasan ug kasukasuan, mangurog, panington ug taas ang kalintura. Kasagarang hinungdan maong impeksyon sa virus o bakterya nga makatakod. Posibleng hinungdan mausab ang allergy, pag-uga o sakit ang tutunlan ug ang maapektuhan katug yung mga taong hinay ang resistensya, mga dunay allergy ug katong mga kanunay kapoy o mairita ang tutunlan. Unya ang mahitabo kung virus ang infection, mawala kini human sa usa ka semana. Kung bakterya, ang mamahimong mudugay o mugrabe o matambalan lamang og antibiotics. Pipila sa mga adunay sore throat, dunay komplikasyon sa kasing-kasing og bato nga magka-sore throat. Og mga higala kung gusto nimo makalikay, batasan na ang paghugas sa kamot, ilabi na kung dunay kauban sa balay nga nagkasakit. Inom og daghang tubig o fluids aron malikayan ang dehydration. Likayi ang aso, tabuni ang ilong aron di makalanghap niini. Ayaw panigarilyo og likayi ang aso sa sigarilyo. Likay usab sa mga taong dunay sakit sama sa sipon o sore throat. Tabuni ang baba kung makikistorya, ilabi na kung ikaw o ang kaistorya dunay sore throat. Ayaw usab gamita ang kutsara, tinidor, baso, tualya ug ubang personal nga gamit sa uban. Muobo, muluwa o musikma diha sa tisyo ug ilabay pagkahuman dito sa basurahan. O kung grabe na ang sintomas ug dugay na wa pa maayo, nalisda na kamutulon o muginhawa, sobrang paglaway-laway sa usa ka bata, taas ang kalintura, hubag ang liog, dunay nana sa tutunlan, dunay mga pantal, pagaw ang tingog, dunay dugo ang laway o plema, na dehydrate o kulang ang tubig sa lawas, pabalik-balik ang sore throat. Angay, mupakonsulta na ka sa doktor. O gawas ni ini, magkatabang aron nga malibyuhan ang sore throat, mao ang sibuyas. Para sa sore throat, gikinahanglan una nga ihumol sa suka ang sibuyas o na ipakaon sa taong nibatig sore throat. Mas labi pang maayo kung mutumar ka og EXL Makabuhay Plus Herbal Capsule. Kay doon na kini 17 ka mga klase-klaseng halamang gamot ug mga bitamina nga makahatag kini ug kaayuhan para sa ato ang kalawasan. Sama sa Garlic Plus, Makabuhay, Ashitaba, Neem, Guyabano, Turmeric, Moringa, Vitamin C Sodium Ascorbate, Vitamins B1, B6 ug B12 ug uban pang mga sangkap nga herbal. Usa kini ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune booster ug detoxifier. Giila kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer ug natural pain reliever ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para kana sa ato ang kaayuhan sa panlawas. Busa ka mo diha para himsog, abtik og layo sa sakit, tumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Duha ka kapsula buntag o gabi kada adlaw inumon. Ang EXL Makabuhay Capsule halal certified and FDA approved. Alang sa inyong mga pangutana og dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, pwede ninyong tawagan ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Og syempre friends, una kumubiya, dili kompleto nga ang adlaw ug ato ang kinabuhi kung wala ang Dios sa atong kasing-kasing. Usa ka bulawanong pulong ang atong hinumduman, kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon kapitulo 4 bersikulo 23. Bantayi ang imong kasing-kasing uban sa tanang
pagkugi. Kay gikan niini ang mga linugdangan sa kinabuhi. Hangtod sa sunod na usab natong panag-uban, kini si Ate Ging moingon, daghang salamat sa inyong kanunayng pagsunod sa atong programa nga maghatag og dugang impormasyon o kasayuran bahin sa maayong panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Good news sa atong mga mag-uuma. Mapalit na sa Margie Gray